mo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rasoy mo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mo tugpa. Ani ana ang Gugmang Giaha. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Testimonya sa kayuan atong paminaw. Ang ngalan si Esther Fernandez, 70 years old, taga Purok Uno, Volleyball, Oroquita City. Unsa may imong gibati nay? Ang akong gibati, so wala pa kumianhin ni doktor pa check up. Ako malipong kung gikan naghiga, nagbakod na ako, then naog ko sa katre, malipong ko. Dayon kana pong magikan ko maglingkod, dayon inigtindog, malipong kong gyapon ko. Aning ubakon ko, dugay ra ko nga ang bakon. Balik lang, mawala lagi, ma-admit ko sa ospital. Maribang ko na tagtulo ka adlaw, or upat ka adlaw. Pag ato na kong Cagayan, gihuba ko dito kay gihuba ko din gipalitan ko sa kong anak ko nang hulam lamig nebulizer, nebules kay kani kay gihuba ko kanang pasuhan ko. Kay mao nang po na andan kong ubakon ko nebul. Katulo tali ko nila ito kaadlaw gi nebulizing uli ko dre Oroquita. Nuli ka sur kita. Sa atong suki nga tigpaminaw, akong awagon nga unsa inyo mga balatian nga susama sa akong gibate ana gamit gyud mo ayaw mo pagduha-duha sa Asigo Herbal Capsule o BG Suya Coffee. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Testimonya sa kayuan atong paminaw. Mga higala, paminawa kining testimonya sa nakasulay na sa Asigo Herbal Capsule. Date Tabor, taga
Villanueva. Akong papa, Ashigo capsule o Ashigo kape. Kuan siya kanang yang dugo bitaw kay 90/200. Munang mao yang mong gimintin siya, nadala naman siya sa ospital niya. Di na siya kakuan, hinay kay siya mulakaw niya. Mao na mong gimintin karon saya karon nakalakaw na siya. Ashigo. Oo, tinuod promise na ang Ginoo sa langit. Nituod jud ko kay naulian jud akong papa. Nga moinom sila og Ashigo. Kay makatabang jud akong papa naulian jud. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Pamalit sa inyong mga suking butika. Hirap ka ba sa pagdumi? At alam nyo ba na ang constipation is the mother of all diseases? Subukan nyo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO soya beans at psyllium husk na isa sa may pinakamataas na fiber content. Ang fiber ay nakakatulong na maiwasan ang paninigas ng dumi na dahilan sa mga sakit sa bituka o colon cancer. Ang soya beans ay may taglay din na isoflavones upang makatulong na labanan o maiiwasan ang cancer. Meron din itong melatonin para mapahimbing ang inyong tulog. Rekomendado ito para sa may insomnia. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen at malunggay para siguraduhing mapalakas ang inyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo. Ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added. All natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon na kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Wow, wow, yeah. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y akanan yakapin? Oh, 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 oh. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako po kaya'y ibigin mo. Kahit maputi na ang Good morning! Good noon, good afternoon, good evening! Ako sa may mga oras na minaw karon. ay pupu Ayong adlaw! tayo nangarap ng nakaraan sa ang nakalipas ay
Oh yeah! Iwagayway ang mga kamay sa tanan mga malipayon. Ang aking Matag adlaw, magpasalamat yun sa mga grasya nga nadawatan ha. Be grateful. kahit mapubuko Say grateful ka na magsika great? Ka na magsika great ba? Oh, good morning, good afternoon, sika great mo nang grateful. Dele. Be grateful. Ka na bang magpasalamat gihapon sa mga grasya nga mga nadawatan. For example, bahalag imong sakyanan medyo dili brand new, pero at least na kay sakyanan. Pasalamat gihapon kay, di ba? Nay uban dia gabaklay ga jeep, ikaw at least na sakyanan, bahalag dili pa na siya brand new. Surplus pa lang na, pero at least na sakyanan. Pasalamat gihapon, be grateful. Ana na tirada dia mga igala. Or for example, medyo gubaon inyong aircon, di gyud kay nga nakabugnaw, pero at least naka-aircon. Nayubay-ubang opisina nga nay libre paypay, kay paypay ting iganga. Kamulog duty, gabasa ang ilok. Diba na yung mga ngana ba? So you have to be grateful. Nabalag inyong opisina, medyo gubaon ang aircon, pero di na kay bugnaw, pero at least bugnaw gyapon. Or grateful na lang kang at least na-assign ka sa opisina. Kanay uban ka bagutbot nga wa ma-assign sa opisina, na sila sa gawas, perting inita, perting iganga. At least naka sa opisina, di kay ka gagawas-gawas, ana ba? So pasalamat gyapon ana, be grateful. Basta mo na lang, naginaot ko nga tana okay ra mo. Ano yan na po ng inyong ginaatangan? Wabag yung kung magdaom ani nga matag na mo dol sa ako. Burn, kapamina ko perminti sa mong programa, matag gabi, matag hapon. O kung asa mong katanaw sa online, salamat ninyo ha. Ito po ang programang Walay Politika. Way politika, di gid ko ana motumbagan ang inyong mga pangpolitika nga mga pangutana na. Kani nga programa Walay Politika, di ta mo mention og politika dire, puro lang gyud ni pakatawa. Kay sa tibok adlaw na, sige na laban na tong ulo sa mga pamulitika. Dool na ra ba ang barangay elections? Grabe na gyud. So kani nga programa mo ni si Angwan, Walay Politika, puro lang gyud pakatawa. Ito po ang gugmang giahak live comedy drama kauban si Brother Bernie Bitok. Simulan na po natin ang ating alamat. Ay, shoutout sa Deco siyempre sa mga partners radio. Sa atong mga radio partners. Tibok Mindanao, Radyo Serbisyo 94.3 sa Nasipi, Tagusan del Norte, Radyo Katribo Philippines sa 106.9 Butuan City, makuha mo ba kaya 97.1 Enchanted FM Hinatuan, Bislig, Surigao del Sur, Partner Radio 94.9 Oroqueta City, og sa 97.1 Mix FM Plaridel, 92.5 Mix FM Aluran, napunta sa 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan City, napunta sa 100.7 Metro FM Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Nagbuto-buto-buto niya sa may Uswag Radio 87.5 Pangantukan, Bukidnon. O diriya sa Misamis Oriental, Miss Or Radio 87.5 Taguluan. Diya sa may Balay ni Notchka. Wapo kay istasyon na eh. O nanapunta sa Villanueva. Muning pinakabag-o nato karon ha. Power Radio. Ang pagbabalik na ako diya. Dalang ako sa isulat ha, pwede ko makakalimot. Power Radio. Kung sa kaya na frequency sa Power Radio galing. Diyan lang ba? Sa ito yung frequency nila da? Ang nakalipas 97.9. Ayun.
Power Radio 97.9 diya sa may Villanueva. Perti mga igala. O siyempre, diri sa Cagayan de Oro, 90.3 Strong Radio, Cusgan, Cagayan de Oro City. Grabe, ang dami na nating radio station. Salamat kayo ha. Katukuban nga gusto pa mo, gusto makipag-partner ka na to, why problema? Atong istoryahan kung asa mo dapit. 8:25. Ito na po ang ating letter for today. Lamang ang imong mga giahak upaya kining dughan ko aron dili ako masagama unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Namula ko nung Dear Brother Bernie, Bitok Bito, mayong adlaw ganimo Idol Konsihal Bernie Bitok Bito. O sa tanan nimong mga suking tigpaminaw, sa imong programang Makalingaw, sa gugmang giahak. Oy, ang atong gugmang giahak, giatod ka nato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Ang atong Ashigo, kani atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Herbal Coffee aduna kini Ashitaba Extract. Kining Ashitaba mo ni siyang binakanindot nga herbal nga gikan sa Japan mga igala. Mo ning sikreto nila. Mo nang matingala ka sa mga Hapon nga bisag mga tiguang na lig-on paghihapon. Maayo paghihapon ang kuan sa panglawas. O kaning atong kaning Ashigo na dunay Ashitaba, gidungagan pag ini guyabano extract ug turmeric para masamot nga tabangan ang atong mga cardiovascular. Para muhupay ug maayo atong mga cardiovascular diseases. So, ng cardiovascular ka, kuan ba na?
Sa lakto na pa istorya katong na mga hypertension, high blood, high cholesterol. Kakitaan mo kumpiyansa. Bago lang yun may gala, nami amigo. Pastilan, may galing kay nakita siya nga na stroke na di ay. Medyo idaran naman gud. Ay yun mo kumpiyansa ng inyong hypertension. Pag muingon na galing doktor nga na mo'y hypertension, tagaan na galing mo pang maintenance. Mo bitong gitawag na siya maintenance kay imo na siyang i-maintain. Naunsaon sa manggod kayo say, gaya magitag ulo. Haya raman tamot tumarog tambal pag nanatay bation. Meaning to say, kung nanakay bation, nilabad ng ulo. So meaning to say, epekto na sa imuhang taas nga high blood. Di rabaden mo mutuon ako. Mubito na kasagara sakit na to, aya na ta manambal kung naana, nanakit ng ulo, sakit ng tangkugo, stroke na, medyo na, sige nagpaminod ang kamot. So mo nang pagdaan na mo ging na nga, ma'am, hypertensive na ka ma'am, or nana kay hypertension, mag-maintain ka na gyud. Unang buhaton, ang treatment sa hypertension, ang pinakaunang buhaton, healthy lifestyle. Ang kinaon, bawas na kinaon. Problema sa naning silingan kay sipong panghatan og lechon paksiw. Alami sa talagsara na lechon paksiw, di ba? Tadaw bigay mo silingan o pismate yan ay lechon paksiw. Palimot-limot na sa ta. Ay, buka. Bomba na sa. Kanon sa kalas nagkaon og gulay. Gulay-gulay din pa. Gulay ha, dili sagol sa gulay. Una gina, para ang inyong maayo mo o makontrol ninyo inyong high blood pressure nga taas o hypertension. Tamang diet, kaog gulay. Likay sa grabe nga parat, likay sa grabe nga tambok. Pwede magyapon mo kaog tambok, pero dili ka nang di na pasubra ba? Ikaduha, regular exercise. Dili kailangan mag-gym. Bisan lang go og walking, jogging gamay, bike gamay. Di lang, tuyok lang. Di man kailangan padulong dito sa Lagindingan Airport. Miski na lang ka sa mga 150 minutes moderate. Nga pa-zumba. Naipasumbas barangay, apil-apil, Oy, tirada niya. Inedenta sa tong bantayan na to itong tambal. Ang ato pong pagniwang, tanaw to itong timbang, katong kapanigarilyo, undangin ng panigarilyo. O kusa dayon ang solusyon ni Ani, likay sa stress. Ayaw na sigig palo sa Facebook anang makahatag ni mog stress. Ambot sa ning kita nga ganahan magjuta sig pananawan ng mga video nga maka-stress. Sigtanawan ng video nga maglagot ka. Ayaw na sigtanawan ng makalagot. Dito ka sa mutanaw sa makalipay nimo, maka-inspire, makatawa nimo, samaan ng Bitok-Bitok University nga Facebook. Hanara. Og siyempre, ang tambal ayaw kalimte. Ayaw gayod kalimte ang tambal. Kung giingon nga mag-maintain na gayod, ha? Mga bossing. Og idugang ninyo pag-mantener, pag-inom aning atong Ashigo Plus Herbal Capsule og Ashigo Plus Herbal Coffee. Maayo po ni sa arthritis. Maayo po ni sa inyong digestive disorders. Kung na mo'y mga problema sa kasing-kasing, maayo kay ni siya. Mag-Ashigo na kamo. Sige na ha? Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Available ni siya sa radio station na inyong ipaminawan karon. Available ni siya sa mga tindahan, inyong mga suki. O pwede po nung mag-order ani sa Shopee. O pwede po ko niyo i-PM unsaon ha. Mag-Ashigo Plus na. Ashigo Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan o epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Sa Senyero Go, taga sa Kamam, taga Villanueva.
Okay, so nag-inom ka Ashigo? O asigo bit ang kapag. Okay, so kung saan may inom na nag-inom ka Ashigo? Tungod sa akong teredyum. Tapos, Ano yung ako pagka mild stroke. may stroke ka. Kung paano ka o inom mo. Stroke po yan? Di siya pero yung mata sa pa kay drive man na. Okay. So, kung saan epekto karon pag inom mo sa Ashigo, kung saan naitapusin mo? Karangan yun sir. Ay wala pa man na pwede ang pikas. Pag anigin ako dili nga. Nakadungog ko sa radyo. Okay, so na-epekto na ang Ashigo. Nagyod, sir. Kung ano na yung mga example na to, nga na mild stroke, yan na iteredyun sa mata, o sa imong rekomendar nga mainom. Kanigid, sir. Kanigid o Asigo. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Diri sa Cagayan de Oro, available ang atong Ashigo Plus sa Save All ug Save More Pharmacy sa Kugon og diya po sa may The Generics Pharmacy diya sa may Vista Mall Gran Europa. Og available po ni sa mismo Abay sa Strong Radio. Ang atong gugmang gihag ato po kanato sa VG Soya Milk Drink. Himsog nga panglawas, batasala ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Aniya si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry of Naturopathy. Higala, ang kahimsog sa panlawas mo ay isa sa pinakabahandianon nga gasa. Atong ampingan pinaagi sa pag-inom sa VG Soya Coffee. Non-caffeinated drinks gikan sa mga pinili nga sangkap sama sa soya beans. Ang soya beans isa sa mga orihinal nga kalanon nga gituga sa atong magbubuhat Genesis 1:21 mga kalanon nga gikan sa tanom. Ang soybean na ilang adunay taas nga nutrisyon ug isa na niini ang isoflavone compound nga magamit sa ato lawas sa paglikay sa mga balatian sama sa heart disease, cancer, osteoporosis ug uban pa. Ang taas nga fiber niini nga makatabang sa pagpanormal sa blood sugar, hypertension ug makaayo sa ulcerasyon ug constipation. Gisagulan sa wheat, corn ug psyllium husk ug gipalambo pinagi sa mga sangkap gikan sa ampalaya, malunggay ug mangosteen fruit extract. Kini nga kombinasyon sa mga tanom garantisado nga makatagbaw sa panginahanglan sa ato lawas aron malikayan ang mga balatian ug magpabilin diha sa kahimsog. Kini si Dr. June Iyana, Doctor of Ministry in Naturopathy. Magaingon, himuang medisina ang imong kalanon, batasana ang pag-inom sa VG Soya Coffee. Himsog nga ilimnon, himsog nga panlawas. VG Soya Coffee. Ginama sa B-Money Partners Incorporated Wellness Products. Mayong adlaw kanimo Brother Bernie Bitok-Bitok. Og sa tanan nimong suking tigpaminaw. Mayong adlaw na nacho. Ayuya. Itago na lang ko sa pangalang si Rosa. Da. Dalaga, nay trabaho, gwapo ang dagan sa kinabuhi. Agay karap, sana all. Sa kadagan nga nakagusto nako. Nangutanag yun ko, ngano, why? Ano mang yun nga diri ko na in love sa usa ka lalaki nga naay kabilinggan. Uy. Tama ka, Brother Bernie. Nisulod ko sa usa ka relasyon o nakigrelasyon ko sa usa ka lalaki nga bulag sa asawa o naay anak. Kapag ako'y isa lamang at wala nang iba pa. Happy Mansari.
Ikaw ba? Pimintigil ko ni mo ginaspoil. Tapos, magpakaon bagi ka sa balay. Pwede rin mo nga kita-kita rin pagmansari. Ay, sus. Para malipay po siya dito siyang balay. Muna nagpalitson ko. Ang ako raman diri nga nalipay po ko nga gidawat na ko sa imong pamilya bisan pa man sa akong sitwasyon nga di pa gyud mi divorce or annulled sa akong asawa. Okay ra na oy. Nakita man sad gyud nila gyon sa kunimo pagpangka. Nakita man po ni Papa kaunsa ka kasinsiro. Tapos nakita man po ni Papa tong imong gisulot sa envelope nga 50,000. Delayed atong katawa. Ano na di ay? So mo nang bisan pa man og minyo pa kaog na kay anak. Nalipera man sad ko nga ni okay na po si Papa. Pati po si Mama nalipay ko nga nadawat na kaniya. Lagi ba? Grabe pag ito kamaldita imong mama ay halos tigbaso na ko niya ba? Okay na daw siya eh. Salamat daw sa pagbayad atong bag-on niya nga bag. Paborito gyud kay ito niya nga bag nga di niya mapalit-palit. Ikaw ra gyud daw mo'y nakarigalo. Mao lagi. Kung kabalo pa lang di ko nga bag di ang ganahan. Sa permiro na akong bisita, nagbitbit na talang kong bag para di na ko niya tigbason. Pero siyempre, tana masabtan po nimo ba nga siyempre, amahan man gihapon ko naman ko'y anak, so nagi ko responsibilidad gihapon. Walay problema. Basta kay sigurado na mong gisulti nga wa na kay gugma ha? Wala na lagi. Ikaw na lagi ikaw ra akong gigugma. Ikaw na gyud ang akong gigugma, wa na ilain. Bantay lang gyud bitaw. Pero mo lagi na, siyempre, aman ba ako, kailangan gyud ko na yung mga responsibilidad po. Siyempre, nausay mga activity sa mga eskwelahan na kailangan ko dito. So, kailangan ako na buhaton. Mao ba di ay? Ang bata lamang gibisitaong ka, dili man ka ang agianan sa bata. Dili na lagi, promise. Na sige, kung kana manggaling. O sige na. Ang lechon ipato na ro dito sa inyong balay. Basin daw medyo mahaponan daw. Malangay gamay. Nga naman. Kay ang katong baboy nga giihaw nakabuhi sa ikot nagdagandagan daw. Pero nadakpan na nila. Sa muka po, basta, I love you kayo. Salamat yun na. Walay problema. Basta ingon si Mama, napadaw siya ganahan nga usap pa kabag. Walay problema. I-add to cart lang. Gamitan lang ng card na ako. See, we've loved so dangerously. You're not trusting your heart to anyone. You tell me you're gonna play it smart. We're through before we start. Unsa? Karon Sabado, di ba nagsabot man ta nga mag-road trip ta? Timing lagi nga. Kailangan ko mabisita dito. Kay recognition day man dito sa kong bata. Nagsabot ba yata? Sige lang, ikabala ka sa Domingo na lang ta sa sayo. Di ko ganag Domingo, kay dagang kikasabay, ana. Gusto ko Sabado. I like Saturday. Sige lang, dalion lang ako ni pag humanda yun. Pag
human kutob lagi sa recognition tapos mulakaw na rin ko. Naman daw sila yung mga dinner pakaon pero ilahan na lang to. Kaya na-honor man po ng bata. Pero ang kabalaka, igo lang yung pag human sa event, kwaon lang din taka. Sigurado lang yun na ha? Lagi, promise. Ha? Sige na. Siyempre, amahan mong gugugya po na ng bata. Hey, have you ever tried really reaching out for the other side? Maybe climbing on rainbows, but baby, here goes. Lang. Saan sana? Sige na, mag-road trip na ta. Ready naman ko. Ready si mong mata. Sana may ko gabiin na. O sabay makita na ko nga view kung mag-road trip tag gabi Abi ko magpaguman sa recognition mo okay na dahin ka? O nga nagabinan man ka? Alang nga, di ko boyan sa akong anak. Gusto niya nga muuban sa ko sa party niya kay pila-ila ko siya mga classmate. Pasaylo agi kay lang. Umagita ta kung gusto nga muhawa na ko pero akong anak man gyud may gusto niyang pabiling ko di man sa ko gusto pod nga madismaya siya. Sa mo dayon nga ako diri naghulat, naglagat akong mata. Ha? Sige na, pwede man ta mag-road trip gyapon bisag gabi Ayaw na, di na to pugson nga gabi na. Wa tay makita nga view, ngit-ngit na. Ugma na lang sa kadlawon, mga adlawon ta kay lami kayo padulong bukid nun basta kadlawon kay kuan kanang presko ang hangin tapos guwapo kay ba nature. Matulog na ko Ikaw ray road trip niya. Lang. Pag road trip og imo pag solo diha. Lang, sige na. Ugma na lang. Balikan ta ka dire. Lang. Mula na makilala ka, aking mahal, di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko. Kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw. Maging sa pagtulog kay panaginip ka. Alik na kinag-andam daw si mamang pagkaon. Panihapon lang sa daw tiri. Kanang lang. O unsa man. Sige na, wala na ako nasako ni mo. Salamat agin nadayon na ginang atong road trip. Kapoy kay Lokdo aning saging ha. Di man ilalim magmotor tapos maglukdo og saging. Sige na, hali na. Okay na lagi ko. Pasensya kong usahay. Magselos ko kay, siyempre, normal magina nga magselos ko gamay kay minyo biya mo tanamoy anak. Barang nahulog nga kabitra ko dire. Saya na pag-unaw na. Kapit na lagi na mo gawas lagi ang kuan. Ang decision do sa mong annulment. Tapit naman po na makuha ang divorce. So okay na siya. Oh, alin na galing? Sa kanas balay kay nagluto na si mama. Nagluto siya og kuan sinabaw. Lang. Kailangan ko mulakaw. Oh, nga naman.
Unsa? Kailangan na siya kamo bisita dito? Nihangyo magod akong anak nga maadto dito ba sa ilang balay kadyot kay naiselebrasyon. Mao ba? Kanang ay kabala ka dali ra. Tapos magpakita lang ko dito mo balik ra dayon ko. Ina lang imo mama nga ayaw lang hutda ang sabaw kay muhigop ako. Final na gyud na. Basig sumangilang ka nga anak na po nihangyo pero imo gideng ex-wife mo nang ganahan sa ka. Di akong anak ra lagi. Di mo gusto nga mag-uol na akong anak. Ay kabala ka, magpakita ako dito, di na kumuka o mubalik ra dayon ko. Sige na. Kung sabay akong mabuhat. Nahala sige. Ako na lang inon si mama nga di ka ganan siyang sabaw kay parat. Huwag ko magsultian lang nga parat, oy. Sige na. Kung mapakita ka. Sige lang, initong ko lang din balik ang kuan. Ang sabaw sa imong pagbalik, ha? Sige na. Lakaw na dito para makabalik din ka. Naibot ang tambutso. Lang. Nebot pa man ka. Sorry kay naglami man dito yung storya ko. Abi ko bagigo lang ka magpakita dito. Mo lagi. Wa naman ko gipasibat kay gipadlakan magod ang gate ritso. Mo nang wa na ko nakagawas. Gialihan pag yung mga security guard wa na gyud ko nakagawas. So ani pa man ka. Wala na. Napay sabaw pero wala na iunod. Namala na ang sabaw. Dagang kay bisitas mama din ni Apas kaganina. Mga opisyalis man natos barangay nga modagan pagkakagawad. So puslan mga wala ka. So sila nalay nihigop sa sabaw. Mga uhaw kay itong mga kagawad to mura mga kamel. Sumoto. Wa na namalhan na. Pauli na dito sa inyo. Wa kay pulos. Lang sorry na good. Pasaylo ako good. Sige na. Pauli na lang dito. Dili, kanang gusto pagyapong kumuhigop og sabaw. Wala na lagi sabaw. Nahurot na. Dili, kanang imong sabaw. Pag-ilom dia. Kanang lang imong sabaw mo akong higupon, be. Pag-ilom. Sige na ba? Pag-sure dia, eh. Sige na lagi. Laparuhon tamang kanay akong panty karon. Sige na, be. Pahigupan lang ko dyan. Dali, pagsulot tayo. Padali. Ikaw, hay. Kakalagot na gyukuan ni ba? Kay mo rin nagsige na kagbisita na imong anak ni mo, imong ex-wife ni mo. Wa mata kagibawalan ba, pero kadugayan ba usaba. Sige na, pasayloan ako. Sige na. O sa man na imong gibrihan? Nagdala ko gabas. Ha?
O sana, nagdala ko gabas. Para tong tupungon. Pagdali diha, sige na, kimitas tulog pa si mama. Agay. Lagi ka ba? Basta makasala galing ka, mo din mo ang gabuhaton. Kalami. Borag dili tupong ni. Kailangan tupong. Kailangan ako dukdukon. Agay. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag kang mag-alala at okay lang ako. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan. Mag-asiko ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Lani Gatab, nagpuyo sa Clarence Settlement, Oroquita City. Adi sa ka nakadungog aning nga produkto nganong naaghat man ka nga pagpalit niini? Sa kuan radyo, nagpalit ako sa Asigo tungod kay na ako'y high blood, hawoy akong bukton, sakit akong dughan. Dugay rin nimo gibati no imong sakit? Dugay ra, high blood ug sakit sa kasing-kasing. Pila ka stab imong napalit? Isa pa ka istab akong napalit. Pag inom na kog 5 ka buok kapsul, na wala na ang sakit ug hinay-hinay, hasta ako ang bukton, nawala na ang hawoy, dili na pud magsakit kanunay akong ulo, hasta akong dughan. Karon pulo na ka buok, isa na ka istab akong nainom, nawala na gyud. Busa nagpasalamat kog dako sa Asigo, giyahan ko sa Ginoo. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay may naay asitaba. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsul dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapi nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Ashigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Gusto mo bang magpa-slim o mabawasan ng taba o fat sa katawan mo at mapalitan ng healthy muscles and tissues? Isa sa mga paraan nito bukod sa pag-ehersisyo ay ang pagkain ng mga healthy foods na sagana sa protein at fiber. At alam nyo ba na ang soya beans ay isa sa pinakamataas na source ng protein at fiber? Ang soy protein ay 2 beses na higit sa karne, 4 na beses na higit sa itlog, at 12 times na higit pa kaysa sa gatas. At ito ay plant-based protein na di gaya ng animal-based protein
protein na hindi maganda sa katawan kapag nasobrahan. Ang soy protein ay makakatulong sa pagtanggal ng mga taba at kolesterol sa katawan para mabawasan ang iyong timbang at maiwasan ang sakit sa puso. Ang soy protein ay meron ding taglay na anti-aging properties para mapanatili kang may younger looking skin. Ang soy fiber ay nakakatulong na maiwasan ang constipation o paninigas ng dumi na dahilan ng mga sakit sa bituka o colon cancer. Subukan mo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO at organic na soya beans na whole grain processed, roasted, and refined na pwedeng gawing diet meal replacement o breakfast cereal na rekomendado para sa gustong magpababa ng timbang. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes bago kumain. Rekomendado din ito sa mga kalalakihan na nais madagdagan ang mga muscles sa katawan gaya ng mga bodybuilder sa gym. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes after meals. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen, malunggay, ampalaya extracts at psyllium husk para siguradong mapalakas ang iyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo, ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added, non-acidic and all natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe yun kagahi. Birthday cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon na kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Magbiramax Capsule! Usa sa dahilan nganong di na mugahi si Junior tungod sa stress o anxiety. Munang ayaw gyud mo pagpagarbo-garbo kanang mga 40 taon mo ingon sila nga nganong magbiramax man kon sa pagtuo tigulang issues. Kabalo gyud me nga nay uban diha sa sobraan ka busy sa trabaho, sa sobraan ka busy or grabe ang kota sa negosyo, grabing problema mo nang usahay wa nay panahon. Mo nang mangyamid ng mga asawa na unsa naman mo nang magbiramax capsule. Ang inyong pangutana pirmi basin niya heart attack daw ka, basin daw ka magpalpitate ani sus. Herbal ni Maygala, herbal. 100% herbal. FDA approved. Ang atong mga sagol ni ini actually di lang pampagahi, kundili makahatag pa og kusog, makawala sa kakapoy, og siyempre stress og anxiety relief. Labi na kaning tongkat ali. Sa pagtuon, ang tongkat ali nga mag-food supplement kag tongkat ali for 4 weeks o sa kabulan, maka-reduce ka na og stress og anxiety.
Ang tongkat ali pag yun, maka-increase pag yun siya kung ikaw mahilig og basketball, makadugang og kusog. Makadugang og muscle strength og endurance. Di kadali ka po yun. Mo nang mag-Biramax capsule. Available sa inyong suking tindahan, available sa Shopee, available po ni sa radio station na inyong gipaminawan karon. Nakatayo ako sa aming gate, nag-aabang na sa kanya, sana di ba ako late? Sulti ko sa tinood. Nganong ganin nakakanat birich? Nibisita lang sa kano. Murag di nakagapanangid. Saan na mananghid ka? Karong murag di nakamananghid galing. Alang, kung mananghid ko, di man po ka mo sugot. So confirm, nibisita na po day ka sa imong asawa o sa imong anak, ha? O lagi. Alang di mo ko nimutugtan. Pasilo agugugod. Saan tamang yun nga? Bisag unsaon amahan mo guguan ng batana? Bisag unsaon bali-bali ako man ang amahan, gapangitaan ko sa bata. Muna mo bisita gyud ko. Tapos, hindi ko pwede mo balibad. Ayun ang pagduda kung napa ba ko'y laing kabuhaton dito. Wala namang good. Ay kabalaka, ikaw na ang akong hinigugma, ikaw akong love. Mao ba? O saan na pagkabalo? Nga ang bata rin mong gibisita, dili ang agianan sa bata. Ha? Wala na lagi. Ay, nagipagunaw na. Ang ako, ikaw akong hinigugma. Ako lang parawa na isamok. Ako ni bisita dito isip o sa kaamahan. Amahan sa akong anak. Kaya ka ng batana ni Dako, biag yun ang ako'y gabantay. Muna pasaylo ako kung kailangan ko mabisita kung kailangan ko niya. Pero kanay mong una-huna diha nga basing niyang magbalik pa mi siyang mama. Wala na. Gani ang iyang mama, nanapoy bagong uyabron. Muna ayun na. Gikapoy ang manggukwading estal. Gikapoy ang aning kanang bitang mangino. Usa, di na ako masabtan. Kapoy magkukayo. Nga sadyang naka dito masikog una-una og nautan. Masikog una-una nga mga malipayong kay mo magkatawa-katawa mo. O hadlok ko nga basing maabot ang panahon. Nga kalit lang ka mo sulti mo ingong kanako. Nga gusto na ka magbalik dito. O gusto ka nga makipagbalik. Kay mo'y gusto sa imo, alam mo na akong ikalong at mali mo na sinamon ang So daw? At bas lagi ka mag-isip? Ayaw lagi ka balaka. Di na may tabo nga magbalik mi. Tanggalan na si mong una-una. Nga ikaw na ginang akong hinigugma. Ikaw na ang nas akong kasing-kasing. Hanggang kailan ako maghihintay para mawala ng babalik sa'yo. Nasaan ka man, sigap ng puso ko, ikaw hanggang ngayon. Kung saan
Sa'yo mo ato mo sa Boracay. Ang iyo sa bata nga. Mag-uban mi matong Boracay. Mga sa kasimana siguro. At sa... Pasensya na kayo kay modo yung gipanghayo mong nga birthday gift ba? Nga mag-uban mi sa iyang mami sa Kasimanas, Boracay. Borag, di po na ako mapungan magod ang iyang gusto. Borag, di na ako ganahan, ani. Pasensya lang, good ko. Mo magoy birthday wish akong anak ba? Mo lang gusto niya nga mag-uban mi. Mag-uban mo, isip pamilya. Tapos, sa usa ka nindot pag yun nga lugar. Taburag imposible man sad no. Nga lahi ka nga kwarto. So usagin mo kwarto. So unsa ni? Mauban mo malipayon sa usa ka semana ta ako diri mag-unsa ko diri. Magrosaryo ko diri. Unsa ko diri? Magludluhog ko diri, magnobena ko diri. Kamulo mo dito sa Boracay naguban-uban sa imong ex-wife, mga pamilya. Ako din mag-unsa ko din magdupa-dupa ko sa alta nila. Unsa dito na? Kung gusto ka mo anto dito, sige, anto. Kaya di na ko gusto ani nga relasyon, magbulag na ta. Magbulag na ta. When there's no getting over that rainbow, when my smallest of dreams won't come true, I can't take all the madness the world has to give, but I won't last a day without you. Brother Bernie! Brother Bernie Bizog Bizog! Day after day, Di na ako makaya eh. it's a world of strangers where I don't belong. Nilarga sila sa Boracay katong niaging Sabado. It's nice to know that there's someone I Niuban gyud siya. will always Grabe akong hilak. Apa naka-design na gyud ko nga di na ko ani nga relasyon magbulag na mi. getting over that rainbow. Pero kapangitaon maginako siya eh. Won't come true. Sige gyapon siya og text nako karon bisag nasa didto nga sisag ingon nga wa gilain siyang giunahuna kun dili ako daw. But I want Nakapoy ba ni nga sitwasyon? Should I give up you. or ipadayon paghihapon ni? Sulti ko sa akong angay buhaton. So many times when the city seems to be without a friendly Rosa! face. It's nice Mo na akong giingon lagi nga sa matag desisyon sa atong kinabuhi na ginay consequence. smile. Sa sugod pa lang kabalo naman ka sa akong pagsabot sa imong letter nako. Sa sugod pa lang kabalo naman ka nga minyo ni imong boyfriend og nay anak. Dapat kabalo na kadanog imo nang dawaton daan ang kamatuoran nga mo kining mahitabo. Mo na ni ang consequence sa imong gipili. But I won't last a day. Kaya kung gusto ka nga walay ingani, dito ka nakipag-uyam relasyon sa single o walay kabilinggan. Whether bisag kung saan ni mo, namang yun eh. Nanag yun kay kahati. Ug tama po na imong panaghapo, asa takabalo, do di, kung mahitabo man o dili, nga posiblisan, base unyag, decide sila nga magbalik sila kay na okay din sila. Posible yun, adako ginang porsyento nga posible mahitabo. Una akong giingon sa inyo sa akong mga pinalangga na mga followers o mga listeners ani. Every time na natay mga desisyon na gunay consequence. O dapat andam ta sa mga consequence. So ako sa imo Rosa, nisulod ka man ana,
dawaton gyud nimo na nga mo gyud ay mahitabo. Di gyud na pwede. Bisag usag bali-bali amahan man gyud siya. Magpakaamahan gyud siya na iyang anak. So dapat imong nang giandam imong kaugalingon. Pero kung niabot kasi imong kaugalingon na nga mordi magin ako kaya, oy morag sakit magin mordi magin ako kaya ngani nga sitwasyon. O di hawa na ang relasyon og pangita atong na ay single ya. I'm sure daghan kay makita. Diba? Kaya at the end of the day, ikaw lang kapoy nakaila sa imong kaugalingon. Ask yourself, kaya pa ba nako or dili na? Kaya kung kaya pa nako, nahala sige magpadayong ko kay mo man ikalipay na ako. Pero kung ang question is bro, di naman ako kaya. Murag sakit naman kayo. It cannot be na, it cannot be. Undangon na nako ni. Nahala sige. Pahawa na diyaan ang relasyon. Ingat mo tayo, love you all. Bye! Without you